Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Your rainbow will Murag mo gawas ang abno. Ako siyang sugatan. Hi! Ala! Monster! Uy. Ayaw kadlok sa usa ka monster. Guwapa man og sexy ang monster. Dili sad mamugno. Gusto na ko magigigala nimo. Gunit ko sa imong kamot, ha? Pwede ra nga ari ta magsulti. Lagunit ang akong kamot, monster ay! Wa ko kurog! Asa ko, dada! Oy, monster! Asa, oy! Dali ba? Hinayo lang ang imong tingog. Asa lang kita! Mga untag ice cream. Bogart, Oh, hain man si Mateo. sir? May gawas to? Ano man? Ako ang pambantayan ni ang bata. Doon na lang ko paliton sa gawas. Oh, kadiotro ka? Ha? Ano nanguta naman ka? Ako lang mo bantay sa munyeka. Ako lang na isugwa, sir. Pagpalit sa imong gustong paliton. Sa may mong paliton, ha? Maawaw ko nga masugo, Bogart, uy. Ayaw, pag-uwa-uwa. Maawaw lagi ko ni mo. Tanawa ko no kung tuwa ba sa luyo si Mateo. Kadiyot, ha? Akong susiyon kung nabasluyo. Kadiyot lang, sir. Okay, sige na. Pagpili na sa imong ice cream nga gusto nimong kanon. Bala ka diya! Bala ka diya! Hoy, Abno! Hala ni Dagan! Abno, asa ka, oy! Mas kabuanghag yung Abno, Ay, Abno, gyud. Pakanon na siya ice cream, midagan ni noon. Sutoy lang, Ay, animal, musumbong na sa to. Mudali ko biya din, Sir, wa man sa luyo si Mateo? Diyabuan ako, Mateo? Buwanga, Buwanga! Unsa may nahitabo ni mo? Dako, monster ay! Unsa? Niyang monster, do Mateo? Niya lagi! Iya gani gunitan ako kamot! Unya, aman kurog! Patay pa sa ragod. Unsa man ang imong gipanulti, Mateo? Klaro hagod, be? Dini, lagi. Uya brad na ko, Anton. Iya ko, gidas tindahan ay. Palitan, kuno ko niya ice cream. Hain man siya. Tuwa siya dito. Kanang na tindahan diya. Sold me, kay palitan mi ice cream niya. Nahangol siya di kag ice cream, Dong Mateo? Why? Biram ko niya. Unsa magayang toyo din, he? Mateo, bantayi ang bata, ha? Ay, Saroy. Ay, lang. Kuro ka dong, imo gagunitan, Sara. Ayaw gud pagbinuang Bogart. Ako siyang atuon aron masayran ko unsa gyud iyang tuyo sa pag-anhi. Ay! Okay. Kapaspas nila ka ni Sara. Mura mo siyang nautagdangin. Huwag ipapadlong, Sara. Tingalig magbugnot sila. At duwa na yun. Wala ka niya. Bukad! At duwa na yun ba? Ako ibantayin mo, Nika. May akong cellphone. Si Mamang nanawag. Ma, may balita na ang detective? Nanawag ang detective og nagpahibaw nga may adto na sab ang imong ka-live-in sa ato. Unsa? Iya ko no gida si Mateo sa usa ka tindahan. Gidaba ni Mateo ang bata? Sila ramang duha ang nakita sa detective. Way kauban sa imi? Wa tingali kay wa man musulti ang detective. Misamot ang akong duda ni atong babayhana. Anong iya man taw gida si Mateo sa gawas? Sa tindahan ko no? Ma, maitingaling tawgo ni mo si Mateo. Maunay akong plano. O sige, Anton.
Gipahibaw talang ka nga mi adto na sabang imong ka-live-in sa ato. Di ko lang gihapon sa sudyaan, ma. Ang ako rag yung gipaabot nga makitaan unta si Imi nga may gikabuangang lalaki. Ma? Mianha man kuno ang ka-live-in ni Brad nimo Anton. Diri bitaw ma, iya kong gidas tindahan ay, iya kong pakanon og ice cream. Unsa? Kauban ba nimo ang munyeka? Ako ra, tuara ba gawas Sara ma? Nagunsa man siya dito? Iya tingali bugnoon monster. Unsa? Ganong wa man nimo uban ni si Sarah? Kukuhan manggod, bantay ko munika. Nya, sirit man lakaw Sara. Ipapas ni Bogart. Tingalibog noon si Sarah atong babayhana. Na di ay Sara. Bugno monster. Paduola si Sarah, makigsulti ko niya. Sige, ma. Sara, mama, studios, kung siya nimo. Hello, ma? Unsa man, imong naabtan ang babae. Wa na dito. Lagot ko at the monster, oy! Ganun may uban man sa ka? Ala, iyamang ko, bitad. Unsa may iyang tuyo? But lang, ma. Palitan ko na ko niya ice cream. Sige ko, ingon, dili ko. Sige sa siya, biran ako. Mateo, sa sunod gani, ayaw na gid pagpaduol niya, ha? Labi pang ayaw dada ang munyeka sa gawas. Nakasabot ka ba, anak? Sige, ma. Sabot ka ayo. Di na ko dadon munyik gawas. Grabe sab nimo, Bogart. Huwag yung ka makakita nga gida si Mateo sa gawas. Sana mo din ay pirmahan sa kontrata eh. Di mo nga mao. Akong kontrata, paglimpyo rin sinyo ha, pagbantay sa sakyanan, pagbantay sa rin mo anak, apil eh. Saan tutok mo sa trabaho? Ay, o sabay ibang trabaho nga wa man gyud ka makabantay paggawas ni Mateo. Naglimpyo lagi ko. Sam ka? Yakanas Mateo. Guol kayo. Nga wa makakita sa cellphone ni Sarah. Sam ka? Kasabaan ba ko nimo, Bogart? Oh, wa coffee, ma'am. Inom ka coffee? Mauna. Bida. Bida. Ay. Tungos na itabo, ma'am. Pasensya kayo. Kalimot ko. Offer na mag-coffee. Umahuna, ni diretso hinuong kag pangasaba na ako, hanggawa ka. Sorry, ma'am. Hilom diya. Sorry. Kadihar ako miabot, wa gyud ka kaagdan ako. Kugusto na ka. Hilom! Sorry kayo, mama. Gusom. Saon diya, ma'am. Nadama ko si nervyos ako. God, kay hangos kay miso dinis Mateo. Gigo ko di ay siya. Wa man noon, pero gipaning kamutan niya. Makadagdan siya. Sige na ko. Sige, ingo nga, gigunitan ko niyang kamot sa monster. Wa ko na siya mukurog. Unsa? Hay naman ang coffee, be! Ay, Sige, tabi. ay, just... Asa na? Tabian, sige, kagod. No, ako na hinuon ni Ron. Sige, yung tubag ni mo. Dahil sige, di ko tubag ni mo. Kalimot ng coffee na. Ay, nalang pangatarungan, Bugart. Mabalik na ko sa office. Di na ko. Di na ka matilaw sa kong coffee, ma'am. Ha? Hello! Ikaw, ha? Nikir ko ni mo. Usay ni Kir. Sige. Ha? Usay ni Kir, ha? Usay ni Kir, ha? Sige. Inat ning dunggan ni mo, Ron. Okay. Ha, gusto ka? Naay, Kir, nga wa pa manggani coffee. Bugnaw na! Karon dahil, ma'am. Kutawon ti ka. Kutawon ti ka. Magkutaw ko. Animal abnoa. Wa cute mata. Midagan hinuon. Wa ka tumusumbong sa iyang inahan. Ang akong cellphone. Anton, nanawag lagi ka. Gimingaw na kanako, no. Siyempre, manawagan ko, kana gimingaw ko. Awan sa man, naligo na ka? Oh,
Ngano lang utan naman ka? Mapauli ka karon dayon? Ay, kung may mo pa lang. Pero busy na kayo ko. Oh, daghan na day kag kliyente. Ubay-ubay sab. Sa ato pa. Booming di ay ang inyong negosyo, mao ba? Mura. May sweldo ka na? O palagi. Wa na baya ko'y kwarta. Hapit na sa ting bayad sa boarding house. Ay kabala ka. Sa di pa mo Jo ang abangan sa boarding house. Doon na ko ipadani mo. Dako-dako aha. Di lang ko musada. May utang pa biya ko ni mama. Grabe sab. Bago pa gani ka, kuhaan dayon ang imong utang. Ambot lang ka, pero, kuan, nakoy pangutanan nimo. Wa ka ba mulakaw karon? Ha? Asa man kumulakaw? Di ara magkukusabay. Good. Okay, bayo na ha, kay may gipaabot kong bisita. Manawag lang ko balik nimo. Okay? Kadiyat lang, Anton. Sus. Off na niya yung cellphone. Pero, wa man siya manudya. Wa gyud kay misumbong niya nga miadto ko sa ila. Wa ko na siya mulakaw. Hindi ko lang una sa sudyaan. Tingaling makabantay siya. Amy, sorry na lang yun. Pero ako gimbawi yun akong anak ko si Sarah. Ilisi noon ang akong apo kay mga unta sa gawas. Kita lang tulo, ma'am. Uy, mura Sa- sa ba nag-asawa ni? Hilom, anak? hilom. Ito na. Ikaw ha. Naglagot na gyud ko nimo ha. Daton mga na tong bata. Oo niya. Nganong simang ka man kaayog tubag. Aw, unsa di ay? Di ba? Nganong reklamo man ka? Aw, uy. O saman, hadlo ka nga ikay makakugo sa bata. Hadlo kang di makakaon. Bisag ka mo pang duha kong kuguson. Okay Eh, kayo? sige Saman, ko, no. ikaw na ako kugos. Sige kono. Sige kono. Sige, aron mo pitik ka. Ayaw, Sige. ayaw, Sige dayon. ayaw sa na mamay. Lagi. Makabahiubos ba yan, ha? Oy, makapahiubos. Unya, Mao nang, sige pala. unyag nahiubos ka. Unsa man gusto ka undang na ka dinhe? Ayaw, san ma'am. Takako na tika. Ayaw. Ala, sabaan, mama! Ala! Ako inon Sara lakaw ta? Oh, sige. Adto si Sara og pa Elisa. Hangtod sab ang munyeka, ha? Iyay! Suroy mi munyeka! Iyay! Kuyog sila, ma'am. Muri tag happy family ni. Family banding ba? So, happy family. Unsa man labot ka pamilya ka? Ha? Bati. Bati, Bati ya. Tinudan na gid imong imbitasyon, ma'am. Unsa man, di ka mo uban? Ha, di ka mabilin ka na lang. Ako na lay drive sa auto. Muban ko unsam ka. Daghan kay kagyawit. Driver ko nimo. Coffee ka? Coffee. Inom ka coffee? Ilom. Kutawag ka. Ha? Ganihang gusto kong kape, wa ko nimo kutawi. Karon nga wa ko mangayo. O Kutawan pa ko ko nimo. mag-ilis. Pa-ilisas ako, ha? Okay, yes. Oh, uy. Ala. Nabuak ang baso. Oh, ma'am. Mubuday yung kitag pangawon sa gawas? Di ka na daotang talimad-on, ma'am. Ang pagbuak sa baso. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!